nagapamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag mga kaigsuunang tigsubay, niini atong programa sa Sliced Bread, diin kita nagapamalandong sa pulong sa Dios matag adlaw o karong adlaw ikatulong nga Domingo sa Quaresma. Ug ang ebanghelyo nga atong pagapamalandungan kinutlo kini sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 2 bersikulo 13 ngadto sa 25. Mga igsuon mao kini kadtong basahon diin ang atong Ginoong Hesus na gibati niyang kasuko tungod kay gipasipad-an ang templo, ang balay sa iyang amahan. Kung sa mabasa nato nga giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo o gilimbuad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis og kwarta o gisalibay ang ilang mga sinsilyo o giyang gimanduan mga namaligyag sa lampati. Dada kini sa gawas, ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Tungod niini, giatubang siya sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo o gipangutan siya kung unsay ilhanan nga ipakita ni Jesus, no? Aron pagmatuod nga doon na siya katungod sa paghimo niini. Ug kini mga igsuon ang tubag sa Ginoo, mao ato ang pamalandungan. Matod sa itong Ginoong Hesus, gub-an ninyo kining maong templo o tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. So mga igsoon mo ning ilhanan nga gipakita ni Hesus ngadto sa mga nangutana kaniya og tuod man dili ni sa sayon sabton, wala sila makasabot unsa ay pasabot sa Ginoo kay tinuod lisod sabton. Lisod tuuhan ang iyang gisulti nga matukod niya pagbalik ang templo nga gigama mga kapin kulang mga 40 ka tuig sa pagtukod niini. Apan mga igsuon mao kini nga ilhanan ang gipakita sa Ginoo. Wala na siya nagpasabot sa material nga templo, katong building, katong structure gambalay nga hinimo sa mga bato. Ang buot pasabot sa Ginoo ang ilhanan nga iyang ipakita ang templo sa iyahang lawas diya sa iyahang kamatayon o pagkabanhaw. Wala ni masabti sa mga nangutana kaniya apan kini nga maong tubag sa Ginoo naghatag kanato karon sa lawom nga pagsabot bag-ong pagtan-aw kung asa gyud ay nagapuyo og angay simbahon ang Dios. Kaniadto dunay exclusive nga pagsabot nga diha ramang sa simbahan, no, sa templo nga imong masinati ang Dios. Wala ni laing lugar pa. Apan karon tungod niini atong Ginoong Hesus tungod sa iyang pagkamatay o pagkabanhaw, ang presensya sa Dios anaa kang Kristo nga nabanhaw. Busa ang bag-ong templo mao si Kristo mismo. Diin atong masinati ang presensya sa Dios. Mao gani nga moingon atong Ginoo bisan asa o kun unsang panahon every time nga usa duha o tulo kaninyo magtigom tungod sa akong ngalan, anaa ako sa inyong taliwala. So mga igsuon, dako ang kabag-uhan niini sa atong pagsabot nga asa man nato mahimong simbahon ng Dios, ahan nato siya masinati. Of course, nagpadayon man gihapon nga diha sa atong mga simbahan, nagatuo kita diha sa atong pagtigom, anaa gyud, no, ang presensya sa Ginoo. Mao gani nga ato pong dayan-dayanan, atong atimanon ang kining building nga simbahan. Pero nasayod ta sa kinauyukan gayud sa itong pagsabot ang tinuod nga simbahan ni Kristo nga nagasimba sa Dios dili ang building, no? Ang tinuod nga simbahan kita ang katawhan sa Dios, kitang mga binunyagan kay anaa na pod kanato ang Espiritu Santo. Mao nga si San Pablo moingon, kamo
maoy templo usab no sa espiritu. So kitang tanan nahimo na po kitang templo ang presensya sa Dios anaa kanato tungod sa presensya sa Espiritu Santo. Mao na mga igsuon kining ang tinuod nga pagsimba sa Dios dili lamang di ay mahitabo sulod sa ato ang simbahan sa mga liturgical celebrations no, connected di ay kining matuod nga pagsimba sa ato pong kinabuhi sa gawas sa simbahan, ang ato ang pagkamahigugmaon sa uban, ang ato ang pagtagad sa uban, ang pagpangita nato og hustisya o kaangayan diya sa atong katilingban, maunay pagpuyo usab sa matuod nga pagsimba o pagdaig sa Dios. So mga igsoon, connected ang atong pagsimba diha sulod sa katedral, sa atong mga simbahan, o sa atong paggawas, ato ang kinabuhi diha sa opisina, dito sa merkado, kung asa kita nagatrabaho, sumpay kining tanan, agig pagsimba, paghatag og dakong himaya sa Dios. Mao na ang nausab mga igsoon. O nagpasabot kini nga kita labi na karon nga Kwaresma no, ang invitation kanato nga una magkatigom kita sa simbahan isip katawhan sa Dios no, daghang mga kalihukan karon sa Kwaresma, magkatigom kita sulod sa simbahan na ay misa, na ay mga serbisyo, na ay pagkumpisal, na ay mga pagampo sulod sa simbahan. Apan sa gawas sa simbahan ato pong himuon ang pagsimba sa Dios pinaagi sa paghimo nato sa atong buhat sa kaluoy no, diha sa ato ang pagtinabangay labi na sa mga nagkinahanglan sa kinabuhi. O ikatulo, kita matag-usa nato isip templo sa Dios atong paningkamutan nga maghinulsol sa atong mga kalapasan aron mahimo kitang takos no, sa presensya sa Dios diha sa atong kinabuhi. Ug kining panahon sa Kwaresma, panahon kini sa ato ang pagbalaan no, sa atong kaugalingon, agig pagdaig o pagsimba nato sa Dios. So mga igsuon, kini atong journey sa Kwaresma, paingon man kini sa pagkabanhaw. Mao kining giingon ni Jesus, gub-a kining templo o sa ikatulo ka adlaw ako kining tukuron pagbalik. Mamatay siya, apan sa tulo ka adlaw mabanhaw siya. Ug si Kristo ang nabanhaw, naa kaniya ang presensya sa Dios. Matag higayon nga kita magtigom sa ngalan sa nabanhawng Ginoo, anaa siya sa atong taliwala. So mga igsoon, naot nga nakapalahom kini sa atong pagsabot o mas madasig kita sa ato ang pagpadayon ining panahon sa Kwaresma, mahimo kitang mas meaningful ang atong pagsaulog niini. Kini si Bishop Joey nagapadayon sa pag-auhag kaninyo sa pagpamalandong sa pulong sa Dios matag adlaw. God bless you. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.